Mga tag-iya sa sakyanan nga nalambigit sa disgrasya o kaha traffic violations nga na-impound ipakuha na sa City Toda. Ani ang report ni Femari Dumabok. Sa inventory sa City of Talisay Traffic Operation Development Authority kon City Toda, moabot sa napuno ka mga dagko og light vehicle ang anaa sa plaza sa Talisay City Hall. Nga gilagway ni Joy Tumulak, ang hepe sa City Toda, nga nakapahuot na sa mga plaza. Sagad niini pipila na kabulan ug ang uban kapinagyod sa tuig. Gingong gihatagan lang usa ka buwan ang matag sakyanan nga maka-impound sa lugar. After 1 month, dunay katungod ang gobyerno sa pagproseso aron i-public auction ang maong mga sakyanan. So mananga karon ang among gibuhat karon, amo na gi-contact, gi-trace na namo. Sa miaging semana lang nagsugod sa panawagan ng City Toda kay gamito na usab ang plaza nga himong usa ka park alang sa sports ug aron may dapit nga kasuruyan ang mga talisaynon. Kining sa involved og vehicular accident, doon ako nahibawan nga ang uban ani is nasitol na pero wa lang nila kuwaa. 300 pesos ang matag adlaw nga impounding fee alang sa mga light vehicle, samtang 500 pesos usab alang sa mga heavy vehicle. Uban ni Jun Solon ug Rod Prado. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.